Hello mga kapobre na nasa mukbang may kauban sa humbana nga Koreano. Tan-awa ninyo kay maglaway jud mo sa among mukbang nga sanggipsal. 국자. Uy, gud na. 뭐 탑인다 이거 지금. Ang tanda. 고기 탑인 맛없다. 맛은 말라고. 돈냈다. 고기 탑 맛있겠네. Kaon ta guys og sanggipsal. Parisan og litos. Yan ay kimchi. Ajik! Ginaon na ni siya pagkaon guys. Iputos ni sa litos. Na niya ba tayo kimchi. Kimchi. Yan ay ahos. Aron humot na ay gumbay. Yan ay sauce nga tenjang. Butangan na sauce. Kailangan dudakuan yung mga kaya masul. Puno yung bakbak. Dako man ang ito. Mahal po. Bukaan mo pili guys. Dili ni siya nga halang nga pili. Paminawon na tinog-tinog. Kaunay o kanon guys. Mabusog naman mismo ang karne o litos. Bukaan na may kanon. Hindi na masun. Puro kamera ang kanon o litos. Here. Tindol. Ang bana mga kakubre dili na nyo. Huwag kamera siya.
Dugay na ka diri sa Korea mga kapobre. Hindi na ka pwede mo kaon og way kimchi. Nangitaon na nimo kimchi. Good. Way lami imong kaon og way kimchi. Halitan natin sili kay tawa luod. Tingog-tingog ang sili. Wow, okay. 아침이 아니냐? 아침 라면 끓인 것 같아. 아무리 이거 아침에 라면 끓인 것 같아요. 라면? 네. 어디 라면? 아침에 또 라면? 라면 튀긴 거는 계란 튀긴 거는 저렇게 해야 돼요. 그냥 삶아도 돼. 배탈 난다, 배탈. 오, 배타. Pilipinas, mga kapubray, pwede na ninyo niyo kaya na naman ni Maligya mga iyan nila kuhan frying pan. Pwede rin yung karne, yung rice yung nag-flipin. Pwede na mo mag-iwan yan Pilipinas. Yan na naman po yung mga Maligya o Glito sa Pilipinas ron. Naman nangitan ng Glito. Kung gusto mo makaw kimchi, pwede man mo palit o kimchi na naman pibaligya sa mga supermarket, mga dagkong tindahan, mga mall.
mula. Mua 먹지. 에? mua. Alam ko. 또 사오고. 이거 뭐. Kulano na dumi mo. 처음 내려간다. Digit tayo. Lagyan mo ng gana. Diyan malunggo. Kami na, kunting dira yun. Kunting. Binhood mong mga kapobre. Nga na sa Korea mga kapobre magyak ka. Mga karaang style ba? Taon ng panahon. Magyak ka. Pero karong mga bago, nga na mga lamesa nga mag-input na. 동그랗게 가지. Iwas tag kaon kay tumura. Ito na. At sana no. 어차피 Lalaw ko na no. 한가해서. Volta. Sana. May mura. May mogo. Ay, tira.
mo. 거시기엔 진짜. Semua. 이거 여기 같은데. Semua aja. 다시 먹는 거. 배부리, 배부리. 집이 가면 Ini mana tu bola mau kau itu bola. 집이 가면 Katang bukon ko sang bana mga kapobre kay ako kung ipahot doon ani kadaghan ani. Ano imong lutuon din sa tubangan, hot doon yun nimo kay naluto nang gaugma nimo kan ano may lami. Mo lang hot doon good. 한다 끄잡히다. Waka. Nasa na na. 나무라. Mo sa mo man sa. Sumo. Mura ba? 진짜 뭐. Makaluya. Dali na siya nabusog kay sige na mo cook. Sikaon. Sige na mo good. Babay na mga kapobre og dire na human nag-among mukbang sanggipsal sa akong bana. Salamat sa inyong pagtan-aw. Sana di mo mapulan sa mga video. Next time na pod magkita-kita na pod ta mga kapobre. Bye-bye.